Hindi tidak dari mo di ganahan siya dari kay lando. Iya, pwede pa dyan yung sakali ay namin dito yanan oh. Ay, grabe si Pa Abayhana oh. Kabilami Abayhana. Di wow. Kani kay Mingaw. Basig matripan ko ni ba. Paabot agamay. Pero kaya sa mga 15 minutes mo kinagot wala pa man. Kalain na kinakuan na kung tiyanda. Oh no. Napamangit lang sa kuwanay kalibangan siguro eh. Okay. Lain na ore og date mi magsikit-sikit mi magkitig-gitig mi na makautot. Ano na kalain? Wala may lain. Diari na lang jud. Ayan. Pado mangari. Labi cak pata jud na lawa. Ay. Patay. Padong selipon. Sama sa naandan. May gani nakapalo jud libon. Kita pa. May gani andam. May palang deliver stuff. Ate so diri kay may maning nasa plastic kay pwede ra ilabay sa sapa kay saan dinhi. Taonon sa ero manimaho pa. Wa pa man lagi diri akong uyab lagi. Naon siya? Ano siya kay? Ano mi mangga mi paabot? Ano siya mi mangga? Nya, abi kinadugay ko. Wa pa man lagi sa abot. Pa ba ko tunuhi ubos no nga. Nadugay ko no. Saom sa gud. Nagpagwapo pa ba ko? Nagpa-blan-blan ko ni kung buhok kay. Lisod ba ya po ni kayong? Makikita ta uyab niya. Nagkagubot ang dagway. Kisa man ito hanang magpuhupo diha. Kisa man niya gili ni. Ayay. Atuon bi. Patay ning pungko na. Unsud kalami ra ba? Ay. Kisa man yung gili. Upag kayo ba? Ay, wai bang ako may kaunat ni. Iyo, iya sa takin. Kabantay kasi yan ani dapit bay. Pabaw sa lubot. Ay, ayo. Ako na kuno. Ini bala makadito ako sa tirana. Ayo sa kuya. Ayo na sige. Ako na kauna. Sumbong ta karon mo nili ka. Ay, bahala ka diyan basta magkapamuso ko ba yun. Ayaw lagi. Saro? Purog nang li ay. Sundami. My love! Sama kaliha o kung sama kaliha. Nalibang niya kaliha yung tawag gibuso kan tuhan na o. Wala oy. Nagigilihan na si Kili mo, love. Ako gigit na sa trawa. Gili ka kay tuhan na love. Tay. Mau dinig bata. Kana. Wala. Mura sa mutas pa kay. Gisor man mo sa kong ilong. Wala mo matuyo. Wala mo matuyo. Itong prop na